ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Adlawng Sabado karon mga igsuon, atong ipahinungod kining santos nga misa alang sa mahal nga Birhen, pagdaig sa mahal nga Birhen Maria. O uban kaniya atong ipangaliya pagpadayon ang atong pagampo nga mahunong na unta sa hingpit kining pandemic nga COVID-19 o ang ato unta dinhing mga ekonomikanhon nga kahimtang panglawas nga unta mahatagan og maayong sitwasyon. Uban sa atong mga pamisa nga gidawat karon ug sa atong mga personal nga mga panginahanglan, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay. Nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha badlunga dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunua ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa matinumutumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhatod, ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ning kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapuno unta sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw.
Ayaw ako isalikway sa akong katigulangon, diha nga magakawala ang akong kusog. Ayaw ako pagbiyai. Awitan ko ang imong kaliwasan. Apan maglaom ako kanunay ug magdaig ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Hisgutan ko ang gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsaysay ako sa imong linaig katarong. O Dios, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon gisangyaw ko ang imong katingalahang mga buhat. Awitan ko ang imong kaluwasan. Busa pasalamatan ko ikaw sa huni diha sa lera. Tungod sa imong kamatinumanon, O Dios ko, awitan ko ang imong kadayganan uban sa alpa, ubalaan sa Israel. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Sa iyang pagtudlo kanila si Hesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob sa mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag ug tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus dool sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad, daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an og giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga byuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi apan siya bisan sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang atong unang pagbasa nagpadayon sa paghisgot sa kinabuhi ni San Pablo o sa iyang instructions ngadto ni Timoteo, ang iyang disipulo niya ni usa na sad sa mga nindot nga instructions ni San Pablo. Naminaw ba mo ato unang pagbasa? Mao gyud ang paglig-on sa iyang pagsangyaw, bahala na og dili na kaayo nindot ang sitwasyon. Pasabot, bahala nagdumtan, bahala nagkalagutan, bahala nagpatyon, o kaha daygon o sagupon sa mga tao, kinahanglang mopadayon gyud sa pagsangyaw. Dili lang tungod kay daygon sa mga tao. Muna
usahay kaming mga pari, apil na sad ko ana, usahay ganahan kayo ming mowali basta na ay muday. Pero magsigi na ganig saway, murasad ni og mahiubos og di na sad ganahan mo wali. Kamo ganahan pa mong mutabang sa mga tao nga magsigi og panaway ninyo. Ganahan mo mutabang, dili no. Mao na. Giusab na ni San Pablo, ingo San Pablo, kuan gid ha, paningkamot gyud. Nya iya day yung gihimo example ang iyang kaugalingon. Nya siya ako may na kung pagka buhat ang tanang gisugos Ginoo. Karon nahuman na nako pagbuhat. Nya hapit na nako dawata ang purong-purong nga langit nun. Kay diining pagsulat ni San Pablo, hapit naman siya putlis iyang liog. So gitawag niya ang pagputol siyang liog nga maoy pagkahuman niya sa iyang kaning misyon o niya maayo niyang pagkahuman ang iyang misyon. So ang ato di ay sukdanan kung kita tinuod bang Kristiyano, kana bitang i-empty na ang tanan nga naa nato, kana bang kuhaon na ang tanan nga naa nato, pero kamao lang gyapon tang mohatag. Kinabuhi pud na ni San Vicente Ferrer, kinabuhi na sa mga santos, kinabuhi na sa atong santosonon nga si Bishop Chupilo Kamomot. Kamo, kana bang kuhaon na ang tanan diha nimo, niya muhatag lang yapon ka. Saman, okay mo na. Imong silingan nga adik, gikawat na ang tanan ninyong butang, unya mangayo lang yapong pagkaon, niya muhatag mo. Na. Ang ato kang mga government officials karon, muhatag pa ka sila, hurot ng ilang kuan, amelioration, hurot na sang ilang pundo sa ilang balay. Kay gisigihag balik sa mga tao niya, hatag lang yapon. Ana. Niya, okay ka na. Dili no. Ang pari sad hurot ng kolekta. Ana, naligay po yung bangayo, hatag lang yapon. Wa na stipend ang pari, hatag lang yapon. Okay ka na. Ug maunay daygon sa Ginoo. At tanawa si Maria ug si Jose. Alabi na gid si Maria kay siya may ni-sustainer og dugay-dugay. Wa na oy. Pobre kay sila, wa ka pa eskwela's anak. Pero gisigi lang gyapon niya hatag ang pag-atiman siyang anak. Sa dihang nihimsog ng iyang anak, iya pag yung gitudloan kay di man ka eskwela, siya ra say nagkatikista siyang anak, siya ra say nag-teacher siyang anak, napuno sa wisdom, nanudlo na, gibitay pag yung sa cross mo rabag. Pobre naman gani kayo, imo pag yun ang ipabitay sa cross, pero ang mahal na birhen, kalma ra kayo. Hilak lang, pero sige lang yapong hatag. Og maunay example ni ining byuda nga gihisgutan ni Kristo dire sa atong ebanghelyo. Ang byuda duha na lang kadako iyang kwarta, moto iyang ipapalit og pagkaon adtong adlaw, nya sa sunod adlaw wa na siya kahibaw na pa ba siya ikapalit nga pagkaon. Nya kay nisimba man siya dito sa templo. Unya balaod man na sa templo labi na sa unang panahon, musimba gani ka, do na jud kay ihalad. Wa gani kay ihalad, nya musimba ka, dako kay kag silot sa Ginoo. Muna kamo din hiron, kinahanglan nga jud kay ihog sa kolekta. Ay paglingyo-lingyo. Maglingyo-lingyo gani ka, maimpirno gyud ka. Di sa una na nila ba, muna role sa una basta musod gani ka sa templo, wa kay gidang halad. Dako kay na siyang tulubago nimo. Kay blasphemy man na imong gipakaawawan ang Ginoo. Kay para nila og musod ka sa templo muhalad gyud ka. Mao bitaw to nga naihalad sa mga dato, nasay halad para sa mga pobre o kinapobrihan. Basig ang byuda na pobre kayo, makililimos tingin to siya, nasipyat siya, nahasod siya sa templo, niya pagsod niya, ay, wala pa ko ikatalay, kapikap siya dire, oy, karin na malin hipilin. Gihatag niya tanan, pastang lipaya ni Kristo, ningon Gus Kristo, ang kinadak-ag na hatag karon kining byuda. Kinadak-an gid siyang nahatag. Nanuman tungod kay gihatag niya ang tanan gyud na iyang gisaligan aron mabuhi.
ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Kamuron diha gatap-tap mao diha unsa may inyong gisaligan aron mabuhi, di ba kanang ginhawa? Kay og mabutangan tag COVID, maglisod naman tag ginhawa, mao nang gatap-tap ka. Nya, andam ba nimong ihatag ng imong ginhawa? Kung naagid mo silingan nga mopatay nimo, ipapatay ba nimo imong kaugalingon? Nya magsige ra kag ingon niya, I love you very much. Dili no. Ako di sa pero si Kristo, hatag oy. Hurot gud iyang ginhawa, hurot pagtuo iyang dugo. Hasta gud patay na siya, gidugsak pa iyang kilid. Agas lang gyapon dugo og tubig. Hatag lang gyapon. Mao na siya ang gustos Ginoo nga atong buhaton. Unya kun mamatay ta, nga ingon ana ang atong gugmas Ginoo. Ditso gitas langit matud pang San Pablo, purong-purong nga dili malaya mo'y atong madawat. Pero magsigi tag simba, tag-as kay tag nobina, tag-as kay tag oras nga igahin anang pagsigig rosaryo. Pero di ta ka maong manghatag, daw kay tas tanan. Oy, matud pa ni Kristo diri, mga tigpakaaron ingnon. Mauna siya ang mga dato nga iyang gisgutan nga tigpakaron ingnon, hughog ug dagko kay kwarta, pero 10% ra dito sa ilang income. 10% ba? Pero arang-arang na lang sa ng 10% siguro Gani, kami mga pare, niya kamutanan niya mga parisyoner, muhog mo 10%. Hayang-hayang, may perting hayahayan. Oh. Gisayonan ka og dunay mo income dinhi og 1,100 imong isod panagsara mo kita ng 100, di ba? Unya kung ang imong income 10,000 kada semana, pila may imong ihog kolekta? 1,000. Nya pila man kabuk dinhi manimba nga tag 10,000 ang income. Nya na mo say pipila nga mo income og 100,000 ang semana. Pila may ilang ihog kolekta? 10,000? Yahaya. Pero para sa Ginoo, wa na'y kapuslanan. Kaya nga naman, tuwa man ang 90% nila, mas dako man tong 90% kaysa 10%. Pero kung natong kwintahon, dako na gud na. Pero mas dako gitong sa biyuda. Nga naman, 100% ang iyang gihatag. Mangutana sila pader, pila man gigikinhanglas Ginoo nga atong i-share. I-share. 10% nako di oy. Sa pila man ako 100%. Ako pati sa pader unsa na mo paghimo 100%. Unsa na ito ipa-eskwela unsa nako. Apil na siya. Kwintaha ba? Kwintahan no. Inani ni siya anahon pagkwinta. Imong income ihatag nimo sa Ginoo pinaagi sa pag-alagad. Naman kay 10,000 imong income, naman kay anak ga eskwela, bayron nun sa tuition, ilang baon-baon, moabot og mga 7,000. No, di mo na tong igahin. Pila na malay na hibili nimo? Na 100%. 3,000. Nya naman kay mga palitonon sa inyong konsumos balay, nga moabot sa mga 2,500. Pila naman lay 100% nimo? 500. Mao na imong ihog dire. Mao man to'y sobra ka. Unya ang pariban des buhok pa dir. Wa na labas. Ang badlis des kilay. Sige, butangin na lang sana. Mga 300 siguro. Ana, pila na lang imong 100%? 200. Di ihog na dire. Dili kay 20 ihog. Tayo manindog na tayo. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria, mudangot kita nga malaumon ngadto sa atong Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan og tighatag og kaluwasan. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong ehemplo sa katawhan diha sa pagampo kanunay ug paghatag og dakong pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran dili mawad-an og paglaom sa pagpaningkamot nga mahimong malinawon ang matag lungsod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa gahom ni Hesus. Kinsa mo'y mag-ayo sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ang mga kabatanunan makabaton og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay natong mga paryente ug mga kahigalaan makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristong among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gipamisahan karon ug kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa ato langit ng Amahan, gamito nato ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, naapa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit non nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalikdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ato karong patalinghugan ang Pagsangyaw 2021. Sa miagi na itong paghisgot, kabahin sa pagtuo, ang gipaambit ninyo nga ang tibuok tao, lihok sa tibuok tao, ang lihok sa pagtuo. Lihok sa hunahuna, sa pagbati, desisyon, o sa buhat. So muna, mugamit gid ta sa atong ulo, intellect aron pagdawat sa kamatuuran. Gamit ta sa itong kasing-kasing aron kita muhimo sa tinud-anay nga desisyon sa itong kinabuhi ang masaligon nga desisyon isip mga anak sa Dios o ipadayag kini pinagi sa pagampo o pinagi sa pagsimba o usab kinahanglan nga mapakita nato ni sa buhat kayon pinagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, pinagi sa pagtugyan sa itong kaugalingon ngadto kaniya, o pagbuhat o maayo ngadto sa uban. Kining pagtuo diay, mauni ang atong yes to God. Mauni ang tubag nga, oh, Diyos ko,
modawat ako nimo. O kini dili lang personal. Mahimo di ay pod nga ang muhimo sa maong tubag pundok sa katawhan. Pundok sa katawhan nga mo gamit sa ilang hunahuna, sa ilang kasing-kasing o sa ilang buhat. Unya, kita mga Pilipino doon natay nindot kaayong kinigitawag og cultural values, no? Cultural values nga usa ni ini kining gitawag sa Binisaya o utang kabubuton, o sa Tagalog utang loob, no? Unsa man ni nga apil ni sa atong mithi nga maayo ta mutagad sa usa ka tawo tungod kay nakautang tag kabubuton. Pero dili sa tanang higayon, no? Kay pwede mo sa ni abusuhan, pwede mo sa ni gamiton, labi na panahon sa eleksyon, no? Nga sa dili kay kayo angayan, pero tungod sa utang kabubuton mapugos na lang ta. Pero basically it's the goodness, no? Na sa sulod nato nga mudawat ta sa usa ka tawo tungod kay doon natay kabubuton ug kanang maong tawo doon na say maayong buot nato. Kita usab dunay maayong buot ug mao ni usas mga kultura nga Pilipinhon nga mahimo natong moy atong gamiton sa atong pagtuo. Nga kita di ay dunay utang kabubuton sa Ginoo. Nya ato ni kaugalingong lingwahe, ato ni kaugalingon ug sa ingon niya kung pagtan-aw ingon niya na tungod kay ang Ginoo nagpakita man ug maayong kabubuton nato. Dunay lain pod nga mithi ang Pilipino. Kini bitawng hospitality, no? Maay kita mo abi-abi, mausab ni, no? Although mao gyapon usahay sobrahan, no? Nga bisag wa natay makaon abi-abihon ginatong bisita, no? Nindot kay pagkaon mantinil lang tag buwan, no? Ang mga platong gitaguan mao'y gamiton unya kita gamit lang plastic, di na lang gani mga kutsara. Pero kana siya sobra na kay na. Pero basically ang hospitality pagka biabihon Pilipino na nga mithi ug mao ni usasab nga mahimo natong gamiton sa atong isip usa ka katawhan ug padayag sa atong pagtuo sa Ginoo. Nga kita usa ka katawhan nga maabi-abihon muna nga sayon alang kanato ang maayo nga Dios, ang buutan nga Dios sa pagdawat tungod kay kita mga Pilipino maabi-abihon. O kita nining atong pagtuo nga Pilipinhon dunay lain nga mahimo nato mithi, mahimong tradisyon, mahimong nabatasan. Kita mga Pilipino gitawag na Amante Pueblo de Maria. Usa ni siyas mga kinaiya nato mga Pilipinhon sa atong Kristohanon Katolikong pagtuo. Nga kita dunay espesyal nga relasyon sa inahan sa Dios. Katawhan nga nahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Naagani tay itawag nato dili ni siya theological nga pag-relate nato sa mahal nga Birhen, no? Kundi gitawag ni nato kita mga Pilipino mutawag niya og mahal Birhen Maria. Unya mingon pagyud ta Mama Mary. So dili lang ni siya theological object, dili lang siya konsepto, dili lang ni siya tao nga naa mabasa nato sa Biblia. Alang nato mga Pilipino, kauban sa tong pagtuo ang pagkainahan sa mahal nga Birhen nato. Munang kita sayon og dali nga mutawag kaniya nga Mama. Inahan natong tanan. Ug mao ni usa sa lain nga karakteristik maingon natong punga kung unsa ang pagtuong Pilipino. Adunay espesyal nga relasyon sa mahal nga Birhen. Muna nagkalain-lain ang atong debosyon sa mga titulo sa mahal nga Birhen Maria. Gani ang mga ordinaryong tao ang ilang pagtuo malagmit yun naghanig ang ilang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Mukatawa tingali ang uban nato, biay-biayon tingali ta, wa man nato isipa ang mahal nga Birhen nga Dios, apan nasayod ta
ng atong pagdebosyon, paghigugma kaniya, makapasuod nato sa iyang anak. Ang anak sa Dios, makapasuod nato sa Dios. Kay ang mahal nga Birhen, magdala ka nato o kanatong tibuok nasod ngadto sa Dios. Manalangin unta ang Dios nga naghatag kanatong tanan sa gasa sa pagtuo aron ikapaambit sa uban. Hinaot unta nga ang atong tema karon sa pagsangyaw nga maong pagtuo nga gipahaom sa paghigugma nato sa atong mahal nga inahan, mulambo din hinato maliwat sa ni Maria. Nya usas mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mao ang 100% nga gugma. Kana bang hinurot nga gugma. Nya ato ning gamiton sa paghatag ngadto sa atong isig katao, ang Ginoo mohatag sa natog kanang Diosnon nga kalipay. So padayon tang magsangyaw sa atong isig katao, labi na sa atong mga parokyano sa atong misa ugmang adlaw karong gabi sugod ng atong Sunday Mass alas 6, nya ugma alas 7 gihapon, alas 9, alas 11 sa buntag, unya dayon alas 3, alas 5 o alas 7 sa gabi. Nya ang Pastoral Council o Finance Council nga mga officers, members, atong natay meeting ugmang adlaw sa alas 4 sa hapon para sa paghimog desisyon sa atong final na desisyon aning ato dinhi mga proyekto na amon tay desisyonanan ang katong atong mga suga itataod nya dako-dako ra ba ni nya og kaning atong tiles no mo desisyon ta og katong dako diha na ceiling fan may nang kitay mo desisyon nga parokya dili ako lang kay haron dili ko ninyo basulon og unsay mahitabo no kinang kitang tanan mo ipatyonon sa parokyano. So ugma alas 2 ta mag-meeting sa alas 2 alas 4 sa hapon. Mubo ra na nga meeting na naman tay mga guide nga kuan mga sample. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa. Padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat.